Yo, what's up guys? It's your boy Bisaya React. So today guys, sa mga hello tayo sa Tanang Bisaya diha. Hello sa inyo, shoutout sa Tanang Bisaya. So karon guys ay Domingo. So wala tayo duty sa trabaho karon. Relax din sa karon no. Yo, sa shoutout sa mga naga-relax diha karon. So karon guys, so as usual gapon mo muna or gapon ko ang guys. Akong pang-prepare ni pang good vibes pero ni sa halimbawa karon Domingo wala sulod. So mag-prepare ako tanawan ng secure binders no. Pag-good vibes na ako. So, dahil guys, sa mga Bisaya na wala pa ka-subscribe sa CQ Herbiners, i-subscribe niyo sila guys. Supportahin niyo ang mga Bisaya, no? So, mga good vibes kayo sila, pero may pampawala stress. So, stress reliever, no? So, subscribe din guys, subscribe. So, let's go. So, ang atong tanawan karon guys, ang panoorin natin ngayon ay ang Santong Pinog Sanay. So, Santong Pinog Sanay, no? So sa mga Bisaya diha kabalo na mo kung say pasabot sa Santong Pinog Sanay. Let's go. So makikita ni nindo dire na si Dokyo og si Berna, si Bobong. Si Mayo man sila pabayot-bayot. So let's go. Santong Pinog Sanay by Siki Hor by Nurse. Nanapuday oh. Nang uyab ni Munoy. Munoy. Kato ba nga ito nakita na itong ubos at last time ng bayot? So, bali guys, ang kanay, part 2 ni sa katong tay, katong tay, ilang una nga katong, ang uyab ni Squerdo, si kuan ay si Moy-Moy. Si Moy-Moy po na bait-bait nung nagulat sa dagat. Ang kanindua, si Berna, si Dokyo, nag-iming-iming kay kuan Squerdo. Kat Moy-Moy to. Basta kinsarang kisang usingalan na niya. Basta padili-dili, hilasan kay ko. Padili-dili na itong niya uyab po dahil bayot. Giday, matinga alaman ta kayong usalaman kat 6 na yung uyab gipaabot. Paisog-isog pa. Kaya sa mapuganit din na itong. So kung ni-agree mo guys, kung ni-agree mo na maayog yun mo pabayot-bayot nindo ha si Berna, si Bobong o si Dokyo. Ay, comment ninyo na guys, no? Maya pa bayot-bayot. Ikaw mag-uurihin do all God. Pero karon dai kay kabalo natang uyab anak bayot. Mupato ng pregay nato na dai basig part tugit ra nato una dai. Siguro kay ako una. Sige una. Ako una. Ana ka usa. Na sige. Ikaw po. No kuan po ka. Kailangan maday ka na mo. Uyab dai mo ni Munoy. So wala ka diretso sabak na si Bernardo. Diretso sabak. So, yan, putala ko, uyab sila ni Moy-Moy, Munoy. Bisa Moy-Moy, Munoy. Ay, Munoy, Munay. Si Munay, good. Moy-Moy. Ay, isungalan ba sa bahar? Isungalan. Napunta sa mga ka. Baya galing kaganahan kay kunimo. Manama ako ni Muhani. Basig ko andi. Kita. Pabugat kay kahoy. Naunsa ko ni siya. Pali po ka rin, makagistorya ragani ta. Magistoryahan ka na kung bogi kay kag-ilok. Nagarabi naman po ka kaayoy. Di mo mag-umawag ilok. Bawag ilok. So, inibak out siya kay nagbawag ilok. At kayo. Lain kayo na siya, day. Baho ko na kong ilok, day. Baho ko na kong ilok. Ignan ko anak niya. Baho di kong ilok, day. Simuti gani. Naman pa simuti, mapukunin mo naman ilok. Naman kaginan ko baho ilok. Atong klaroon. Nung baho bagito lang simuti. Masig baho ko na kayo tinuong. Simuti gani, aron makabaluta. Kapalo man day kang baho, mamay pasimut pa man ginanin mo. Animal gini. Animal ni Square Biners. Bukay ginamos dahil. Ginamos. Nangasilom di ay bayot. Parat pa yun. Natural kay gipaniwot naman ko. Usaon ka nato na siya para madani natong ano. Na ako'y naunaw na ang plano dahil. Kitsa mo lang extra. Na sila extra. Ito sa likod doon na sila extra. Animal eh. Kato lang ang ilokay. Ay, minta ka man. Mas maayo na kayo yun. Arong din madalagi na ito. Mura kahit tugit-git kayo na siya ba? Mo, hirasa na kayo ko. Ayaw pa'y atuhan ng kidnapon. Atong dalaw na siya doon. Dalaw na ito lang doon sa salad. Nay pa, sakto. Extra. Ato ko ano? Atong kidnapon ganin siya. Nang yung masakpan ta. Ay, bahala na. Basta malipay tang duha. Huwag mo, umpiait na lang niya. Naalakan sita. Ato na po ba't yung pagkahuman? Para wala kayo. Matawa sa extra sila sa likod. Kitsa ka na yung extra. Wait siya guys. Bidin siya. Oh, sige na lang. Oh, sir. So ba to? Kibalo ba mo nga kidnap? Pwede mapriso mo. Wala, sir. Wala to, sir. Review mo. Magka-practice raw taming duwa, sir. Kay magkahalata kung may anak lagi mo. So,
Bayot. Ingana yung paling bayot, bakla. Kabubong? Labay ka? Hindi ko bayot. Dili na tumtong. Tumak! Dili. Ano ka mo? Ano dili? Dili. Mata! Banda. Tata! Kat! Yata. Giwag. Dila! Tu! Tay, kung nagduda ko sa inyong duhada. Ha? Duda gid ko sa inyo. Naman to, sir. Ana magyod? Ana gyud. Tagilid. Mo bigyan na sige ka kuban-uban ako kay. Report mo nga sa opisina ha. Ha? Report mo tag duha ha. Sige sir. Unya ka na inyong kidnap patay-patay, mapriso mo na taro ka na. Hindi wala ba sir? Ha? Review mo sir. Sige. Bantay mo. Sige sir. Dahil extra lang. Huwag na kita ito niya. Saan ako makikita ng katalikod ng tandunga? Nga gano'n nga. Tanaw na sa papato ko na opisina ugma. Delikado taan eh. Di ba pagkalalaki-lalaki puta? Sulta ugma. Mga gano'n. Ay, ikaw wala tamo ko po kakayo. Ikaw nung anak ka. Ganoon ko. Kung sa pagtuon naman ako, galagi maibay di ko. Ikaw mo. Anak ka ni ko. Nalagin mo tumantayi. Hindi na kagit kasi ko mo. Sumbang mo na. Paplano-plano pa ka. Manaan na delikado na takay ane. Sus, kung ginudilis ng bato anak niya, maistro na siya nato. Hala, saan mo na nato? Saan may plano ito ron? Hala, sige, ako na po sunod. Hala, sige. Tawa ko ha. Lagi. Hindi. Oh, pak. Hi, cutie pie. Hi, bako ka. Ay, kede pa. Si bakukang. Wala rin din ang bakukang. Bakukang. Nangaon sa god mo, biya po kay barog. Ha? Kasi ka walay barog ka na may kaayo anak, oh? Feel free to hika, projud ka anak. Basta ikaw. Sumbag. Feel free to wake up. Atay. Ang sakita kayo na yung humagday. Tagam. Muna, kabigaon ng kaayo. Ay naman siya na kayong di po kung matintal na siya na ako. Matintal. Wali ka po, inaanap ko ka marunong. Ganun ka. Nananaon na pag-tintal, tanawa ko. Bante, bi na. Gupong na po. Patay. Sige doon, Ron. Ay, di mo balik. Balik. Buuli mo. Sige lang ako dayo. Uy, mga surrender na ko anak niya. Di madani. Bisa kong saon. Dire na ako masukod ng iyahang pagka-susi ron. Pagka-hard to get. Di man galing ako siya makuha sa santong dasalan. Kuha ako sa santong lugusan. Ang tawag ko ha. Pag-amping biya. Santong lugusan. Hi, cutie pie. Nausag mo nga, sige, nausag ka. Naman siya. Sultan ako ba? Si Sultan, ang tabuang na biyo, dagay ka. Mama, mas ganahan pa man ka ni Moy Moy. Mas gwapa pa man ko ni Moy Moy. Pagkuha ka, nausag mo, palayo ko na mga ato, no? Sige, sultan ako ba? Dili ko, nausag man ka. Dili good ka? Di ko, baya na siya ng... Sure? Sure na ko, apahawa ato ba? Digbi ako nimo, nausag ka. Last chance. Di na lagi, patawa ko no, no? Sultan ko ba? Nausag ko, palayo mo ato ba? Dili good ka? Di lagi ko, pagpuyo ko no din ha, no? Musugot ka na ka o dili? Sa mana? Di ko mawatay yung tuygan. Tuygan di ay ha? Tuygan? Ayaw, sa pag-ingon ana. Wabi, ayaw, di bita ba amot sa ingon. Musugot ka na ka o dili? O sige na, sugtong ka na ko. Uyab na ta. Oo, iyab na ta. Haloki ko no ko. Ayaw si pag... Haloki ko! Lagi. Ay, oo pa pagkalami kayo cute. Ayaw si pag... Anang imuhang kuan ba? Pusil! Uyab na ta sa. Oo, lagi. Gisugot ako nimo. Oo. Ayaw si pag... Kano sa man ta magpakasal? Ayaw si... Kano sa ta magpakasal? Si Mana! Si Mana! Very good kay ka cutie pie. Pakaslan gid ay ko nimo. Ayaw, lagi sige itiyo na imong pusil ko, no? Cutie pie. Oo.
Uyab na ta. Lagi. Ako na ka. Oh, lagi. Mamang manghawid man ka. Dili ka na yung pusil. I love you, cutie pie. Ay. Kiss ang utro ko, no? Ayo, sige. Kiss or bala? Ay, Isa naman. Asa mong pitaka? Ha? Pitaka. Nausan naman eh. Magpagkasalata, ha? Lagi. Ang tawon akong nabagi kay dahang kwarta. Pila akong kwaon na, ne? Ikaw bahala. Sa kalibo? Ikaw bahala. Ato taon niyag Jollibee, ha? Ato taman ni hapon. Lagi. Ihatay ko daw. Ay, di po ko palakan si Day! Maayo pagagama. So wala pa ka-subscribe dahil guys, no? Wala pa ka-subscribe sa Secure Biners. Subscribe niyo sila para ma-updated po mo sila mga video na pang good vibes. Peace you!